Patay, human na banggaan og truck ang usa ka siklista pasado alas 7 kaginang buntag sa barangay Magdum, Tagum City sa Davao del Norte. Sa initial nga report, nasayrang nasuyop ang biktima sa gisundang wing van truck hinungdan nga naligsan kini og nakabsan sa iyang kinabuhi. Nailasab ang biktima nga si Edwin Pakatang, 52 anyos nga taga Tagum City. Padayon pa ginapanubayan sa kapulisan ang insidente hasta ang pag-ila sa driver sa truck. Nagpaabot sa bugpahasubo sa kabanay sa biktima ang usa ka sports event organization kung asa aktibo nga nagapartisipar ang maong siklista.